Sige, pukaon ko pa si Pauline. Mga sino na sabi. Sige, Ramil. Pauline? Iha? Pauline? Iha? Pauline? Iha? Baka na, Iha? Oh, tita. Hi. I'm sorry. I'm sorry, lugay ko na kumanta. It's okay, it's alright. O sige, kaligo na kay maligo na sab ko. Baya sila, Mil. Babes. Babes, asaman mo kuyog ka nawa sa kasino? Wa ko'y hilig na sugal po rin. Sorry lang, good. Okay naman kung dili ka musugal. Ano ba malingaw ka? Huh? Maadto po ko sa office ugma. Gusto po ko magpahaway sa'yo. Sige, bahala ka. O sige, Iha, kay maligo na ko. Okay, tita. Gimingaw na kayo ko ni mo, Leah. Sa imong gakos, sa imong parahig, sa imong gugma o pagmahal. Uy, wa malahi ka matog. Tog na. Di man ko patugon si Tar. Gusto ko magsigilag tanaw sa imo na. Tuog na ba? O no? Sige, matawag na ko on one condition. Ang saman. Kantahe ko. Kapatay kong gid sa umbana, oy. O sige, para madali. Tara na. Tuog ha? Sana'y di magmaliw ang dati kong araw ng munti pang bata sa piling ni nanay. Sana'y di mauli ang awit ng inang mahal. Wait. Di ko palabot, ana. Ano nagilak man ka? Wa lang. Nahinumdum lang ko. Kaniadto. Nangandoy ko. Nga. Kantahan ko sa akong inahan inig kato ko. Pero, kabantay ba karamil nga ang kanta nga akong giganta karon. Sagad kantahon sa inahan nga sa ilang anak. Pero wagit, inamo na si Nati Ramil. Tugod kay, wa namin makakita sa among inahan. Sukad niya itong nakamat kong namigbuot sa akong kaluha.
Mo bitaw nga uhaw kaayo mi sa pagmahal sa usa ka inahan. Wala mong gud mi makakita sa among inahan. Namatay man gud siya pagpanganak namo sa akong kaluha. Ang tao nga imong gituhuan nga akong laki. Ako rang kaluha. Karon lang bag-o ko nahibaw, Ramil. Gusto. Nagisiliya sa iyang kaluha sa usa ka higayon. Ikaduha ka to. Binuha. Dako, binuha. Ramil! Ano niya ka sa among kwarto? Wa. Isutuong ko lang ang anak mo sa inyong laki. Wala mo. Away ni Daddy? Away ka ni Daddy? Hmm? Ito man ibuhatan. Ulo. Day? Day, ayaw paghilak. Sige na. Kung nagbalik ako, nilingaw ni baby. Sige na. Nahalog lang ko, Yaya. Sinog, may daotang giplano si Ramil sa akong anak. Nahalog ko. Day, ako'y turuin. Buotan ba yan si Dong Ramil? Imposible may buhaton siyang daotan sa bata. Sa pagkakaroon man good, gitanapan lang siya sa sobra niya nga kasilag o kayugot nga na nimo. Pero nahibaw ko dahil dili good makahimog daotan si Dong Ramil. Sige na, higda na. Ako na yung pakatuog ni baby. Nagmata man dahil niya. Uy, sige na. Higda na. Hibaw mo lang ko imong lawas. Baby, baby, ang baby na mo. Kalit sa, day, ako lang yung patimplahan o gatas dito sa... Dali. Ato ta, inong kagatas, ha? Iya. Oops. Mauro ditampal sa mga kasa. Mauro niya akong higala ng mga panahon. Kano sa amin ninyo sugdi ang plano? Unya na. Kung mapanday na mo ang tanan na angay pagkabuhaton. Tunoon. Ay, Jud. Morning, Judy. Sila tong imong gikasulti? Lola, nagpahibaw nga magpabunyag sa iyang baby. Ako iyang pagkuguson. Kami si Ken. Uy, wala, may gawas ng pare. Uy! Siyanas na dyan, si Bibi. Nya, Father, di na may magdugay kay mo. Uy, kana, gutom na. Wala na, nanguhit na nga kumpiyan. Wa din hisla si Ising o si Linggoy? Kay imong gitugutan nga mo ato sa bunyag? Ano may sugot ka man in town? Kisa naman mo silbi nato din higigutom na kay ko. Kisa man mo higay sa pagkaon. Hindi ko ulit ang makahimo, mami. Ako ay magsilbi na to. Siguro nakaluto ng putingali sila. Sudan, ang atong buhato na lang. Pag-init na lang sa pagkaon sa microwave. Ayaw ka bala ka. Ako ay muhimo, anak. Ako ay muinit sa itong pagkaon. Yun na pa. Gibunyagan man ang bata. Unsa may apelyido nga iyang gigamit? Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan unta usara kini kay usara ang atong kalip
apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan. Nay hain ka man nganong naha